Nasayod ba kamo kung kinsa ang dili makasulod sa gingharian sa Dios o kinsa ang dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Paminawa, atong basahon ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10 o Galacia 5 bersikulo 19 ngadto sa 21. Paminawa atong basahon ang balaan nga kasulatan. Sumala sa giingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makilawason o mga tigsimbag, mga Diyos o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Atong basahon ang Galacia 5:19 ngadto 21 ang nagingon, og dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini: pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakibingkil, pagnabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakak, og mga butang nga maingon niini. Pasidan-an ko kamo sama sa ako nang gipasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagbuhat sa maong butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Sulikaya nato nga magbuhat niining mga butanga aron kita maka panunod sa gingharian sa Dios. Daghang salamat. God bless.